matag timaan nato sa Semana Santa. Dungan tangkat punon ang pagluto sa binignit. Pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Matag Biyernes Santo, mga Katoliko obligadong magpuasa gikan sa pagkaon og karne gawas lang sa mga senior citizen, mga bata ug adunay mga sakit. Hinungdan nga daghan usab ang mag-andam og makaon aron di lang magutman. Usana niini ang binignit nga patukaayo matag Semana Santa. Sa mga magkat-on pa lang sa pagluto niini, tara magluto ta. Kini ang mga sangkap nga kinahanglan sa atong pinalahi nga binignit. Una, painiton ang tubig lakip na ang 200 ml nga tuno sa lubi. Kung init na, mamahimong pabukalan ang 1.5 cup sa small tapioca, lakip na ang 2 cups sa imong kamote. Pagkahuman, isunod ang 1 cup sa landang, ug dayon ang 1 cup sa big tapioca nga luto na. Kung humok na ang tapioca, isunod ang 4 ka buok nga hiniwa nga saging saba. Ug alang sa magusto creamy nga binignit, sa guli og 250 ml cream ug aron mas tamis, timplahi og 8 ka kutsara nga brown sugar. Human pabukalan, mamahimo na nimong haonon ang init og lamiang creamy binignit. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.